Engineer Roger Villasorda. Pwede ba nga magdungan og tilab og otot? Ngano ang Tagalog sa cabinet members kay membro sa gabinete? Nganong dili man membro sa aparador? Cabinet god. Cabinet members. Cabinet is pamilya. Nganong di mo mag-membro sa gabinete? Nganong dili man membro sa aparador? Kung ang inunon ba mapanos aslong gihapon? Ano ang tato di ay? Tama no. Wala na po tayo mindahan. Kainit ba? Mo pa init, nakaitong pagyug ko. Sigo pangitaasan ng balay ani ni Engineer Villasorda. Ingon niya, White House daw. Kasi kolor ng White House. Puti man siguro na, no? So may kolor na. Puti na, dili. Mura mo na siguro ni. So, palitan ako kani si Engineer Villasorda. Bright daw kay ni. Siyempre, engineer god. Ha? Tanaw na to, kaya nag-andam na sa kong mga pangutan na nga pang-bright gyapon. Atong tanaw og susihon ni. Kung pareha ba may label sa ka-bright. Ha? Pero muna ni kay White House man, so malamang puti yun. Sinsya kayo, nakatsinilas lang ko karon ha. Kailangan, dapat na ito, may password ni. Ayo! Oh, Leon! Now si... Nasisiyan ko yun. Ay! Konsihal! Engineer Villasorda! Malalis, umabot ko siya. Ay! Sorry, kung may mong atar, muna ng pambalay ni mo. Ako nagikan ko nagpalit og isda, babulin na. Ah, nakita gin ako, nagiyon ko sa mo unsay White House, so tinod gyud nga puti gyud ni mong White House. Oh, kadyo lang nga niya. Nisulong ko diri sa mo ha. Kay kabalo ko, engineer man ka. Okay. So kung engineer ka, dapat bright ka. So nagbitbit ko og mga pangutana diri nga tanaw na to kung tinod ba gyud nga bright ka. Kasi panahon ni bagsak ko ni. Ha? Ready na ba ka? Ready na ba ka? Ah, Ready na ang papasa. pwede ba ko diyan mo sulod sa imong White House nga puti? Okay, larga. So nami karon diri sa mansion. Ay, sigbukal-bukal ba? Payag. So itawagan ni taas man kayong ceiling. Wala pa man ito, payag Tanawa ba? gali, patas ninyo sa katasang ceiling, tanawa ko. Diba? Itasan ba para sayon pag-ukod ng kawatan? Kung taas ang ceiling, ako ipakita sa inyo ha, taas po ng silhig. Naraw. Grabe, nakitaan, gini mo na. Nakitaan. Dili, kay tagsar ba na ako ito ng mga lawa-lawa Berlin? So, nakakatong tao? Dagan kay balbal ng itaan eh. Kay Maini, kay Kuan, 20 seaters. Iniglupa. Maglupa, 20 seaters. Didesign ko na kay ang malingaw ang mga wakwak ba? Para ba sila kanang bito kanang kuan gyapon kanang nag-aliado sila ba? Nag-aliado. Para kay partido nga tulo so, ba? Nag-usa sila. Nag-usa. Oh, pwede ko no? 20 ka kuan balbal pwede na mo sa kayana. Teka muna. Nakita lang ko sa mga pictures nimo, muna nimong mga ako na mga dalaga nimo. Ako ng produkto. Mga dagko naman di ay. Dagko. Sa edad ni mo kung paano si Mumura mga 28 ba? Akong edad 50 mo kapin. Pero akong naong 80 na kapin. Tino bitaw, pila edad ni mo? 57. Liwat ba ako nimo? Dino bitaw 50 na bitaw ka kapin? Abi ni mo Dili bata man ka, in fairness oh. Lagi. So mo mga bata. Graduado na. Mabitaw nga. Sa mga kurso ni. Kanay sa engineering, sa civil, business ad na po engineering lalaki isa. So, nga naman na. Teka muna, gyud sa manimo na ano nga ang dating nimo, murag mas tiguang mo ko tanawon. Nga naman, sa na sa pagkaon, exercise. Anong una, nahibalo ko mapahambol ipik ka. Pero ako tanong sa mo, kung ni-graduate nimo mga bata, kabalo na ko. Sayo ka namiga, no? Sayo ka namiga, no? Murag. Maugod. Unsa man ka edad na sugod ka nakanak? Murag 20 kapin ko eh. 20. Early 20s. 20 na kapin. 25 kami na. sa kong asawa
Sa akong paboritong asawa ba? Sa akong paboritong asawa. Sa original, Oo. dili sa pirated. Nami sa mga early 20s kaya po namin yun, 21. Ako, nanak ko sa mga 26 naman ko nagbinyo. Tiguang na. Pero in fairness mo, exercise ka, boss? Anong Exercise, in yapon. fairness? So exercise yung ka mo ng imong lawas. Jogging gyapon, no. Jogging. Gym ta say. Para Tapos pagkaon medyo choosy ka. Choosy ko. Dili kay ko mga karne. Isda. Fairness sa imo, boy. Isda uta na ba? In fairness yung mga bata dalaga dagko na. Okay. Okay, isa pa sa ko nakita. Ha, talawa. Talawa, pasensya kayo. Dili kay siya naka-prepare sa iyahang kuhan din siyang music. O sige, ipatuyok. 1, 2, 3, tuyok. Ipakita. O, talawa. Puro speaker. O, talawa. Wala. Ato ng mga kuhan. Mga mahilig man kanta-kanta. Konsyal. Tapos, doon, ano man nga, burag kumplito ang sound system. Hilig kang kanta? Sound system, okay. Hilig man kanta-kanta. Maram na itong kalipay. Di taga inom, inom gyapon. Sa mo na mo drip so kusog kay ang sound system, hilig ka kanta-kanta. Kanta-kanta. So unya, mo na tong kanon niya kung unsay paborito nimong kanta. Pa-unwind ba? Una dia. Mo sa ni problema sa dakong balay dagang kay remote control Sao mo ni ron, ilang ni ka miss call karon malibog na ka kung unsay kuan nimo. Ito na. Muna ako mga tumong og tinguha. Murag dagham kini mong lista. Mga 256. Stilan. Atong tanawon karon, yun nila. Basta engineer lang, mga bright yun ang mga engineer. Ako murag sa tulad na lang, engineering magyapon ko sa una. Kaya lang medyo nadaot man sa sayaw-sayaw lagi, baka dancer. Macho dancer ka. Dili. Sa ibig sa una. Ibig. Nadala man ko sa mas naganahan naman ko sig sayaw-sayaw. Larga. Again walay kani depende ra ni sa unsay walay sakto og sayop nga tubag ani. Ang ako lang pangutana lang gyud ako ni. Engineer Roger Villasorda. Pwede ba nga magdungan og tilab og otot? Nabi possible. Possible. Nagatesting ba ka nga lidungan og tilab og otot? Wa ko kasuway. Pero nakadungog ko na. Kadungog ko. Kadungan ba? Dungan. Ipasumangit. Tilab nakautot. Unsay gihimo niya na. Defense mechanism para di maklaro yung utot. Kay ulaw biya nakautot ka. Pwede. Imo isabay. So para mas i-synchronize. Iyon. Dungan. Mayo. So pwede na nga ang tinuod yun utot. Pero gitilab para dili kayo halata. Ulaw nga ng utot. Di ba? Right. Bright utot. Engineer Roger Villasorda. Na ay kiddie meal. So, na mapalit ka, di ba, na kiddie meal? Nganong walay adult meal? Dili, kuan. Ang kiddie meal is giluto na siya for kiddie, mga bata. Mo galing. Pero ano ang itawag nga adult meal? Ang adult meal, automatic na itong nasa lista dito sa katong nasa mga manok, unsang na uban pa. Pero wala na siya kitawag adult meal, automatic na. Pag dili adult na siya. Pag dili automatic adult na nga mga recipe. Okay. Kanang mga nag-goal nga tao, pwede ba na order og Happy Meal? Na may Happy Meal, di ba? Daw kung goal ka. Pwede gyapon. Pwede ba ka order og Happy Meal? Pwede gyapon kay pinaagi sa Happy Meal. Kay pwede man siya nag-goal kay gigutom. So pinaagi sa Happy Meal, mahappy siya. Di ba? Okay ka. Engineer Roger Villasorda. Nganong mga manok gainom man og tubig? Pero di gyud ka pangihi. Di ba tagapangin ng manok? Mo galing, Tanawa, waka na tingala na. Gapanginom sila tubig. Pag inom mo hangat pag inom mo ana. Pero nganon di sila gapangi. Dili po sila isagol naman ilang ite sa tubig. Kaya mo bito ang tanawan mo ilang ite. Nga murag liquid gamay. Dito na giusa na. So mix na dayda. Gimix na. So ang mo na nakalami sa manok. Bitang ang manok. Ihi og tai giusa na. Ite giusa na. Gamay trabaho. Dapat dapat usa na lang tata. Usa na lang tata. Tama. So sa pasabot ang manok mo nang dili ka pangihi kay giusa na. Sa iyang ite. So ang tayo og ihi
Gyosa. Mo na dili na siya mangihi. Mo din di siya mangihi. Okay, very good ka. O, kani. 2,000 na lang nabilin. Engineer Roger Villasorda. Tanan ring, circle. Yes. Wedding ring, basketball ring, Class ring. class ring. Pero ngano ang boxing ring, square man? Lagi ba? Nawa. Kuwapo siya. Ano man na engineer ba? Oh, basketball ring, mga wedding ring, circle yun na. Pero ngano man nga ang boxing ring, square man na. Square man to. Ang purpose na para pag lisod po pag dili siguro naanda na siguro na nga kuan na sa una pa ba ring lang gihapon ang kingalan so na po tayo ipausab ani amin dahon sa ato ang sa ato ang kuan maghimot ag mga dapat dili boxing ring boxing square ana siguro pwede boxing square pausab na to kay ang ring circle man aron na hulatan po ng tao kayo sunod-sunod gani ngano ang Tagalog sa cabinet members kay membro sa gabinete nganong dili man membro sa aparador cabinet members cabinet is pamilya nganong di mo magmiyembro sa gabinete nganong dili man membro sa aparador ang kanang gabinete is ang kanang gabinete lahi man ang term sa pinulungan nga kuan gabinet o cabinet is lahi na siya nga meaning kabinete cabinet man o sa man ay bisaya sa cabinet di ba aparador man aparador lagi membro sa aparador dapat membro sa cabinet dapat ang gihimo dili gabinete may dapat gihimo nga aparador nga mga membro dapat membro sa aparador ana ang tato di tama no o po tayo mindahan Guwapo ni ko. Ilista ato na mindahan ba? Gi-record na nako. Maguban man ta kay sa Distrito 2 man ka. Distrito 1 mag-usa para atong convention pa kauban na aprobahan. Maghimo tag mga kuan. Pastilan ordinansa. Napa isa, si Kanto Dalasa lang ni kay. Kani. Kung ang Amerikano. Tama? Yes. Kung Italiano, very good. Ngano mang ang German, nganong dili man Hermano, nganong Aliman man. Aliman pero sila. Amerikano, ang Italiano. Ang German, nganong di man na Hermano. Lagi no? Sayop na. Dili dakong diferensya. Aliman ang tawag? Aliman, layor kayo. So na po tayo ipausab. Idugang na sa nato. Kanawa. Isod magay di plan sa tanan. Correct. Ang usan isong tumong managan ta. Unahon ta ni plansa ni mga sayop nga mga nahimo sa katauhan. Manawagid masayop og pili ang partido na to. Burn kay natay malantib nga sa labutan. Mura man na kay ang katauhan karon di man tumalalis wala man ta ingon nga kampanya pero mao naman Mao na galing ni. Lagi ni. So ngato diya nga wala sila masayop nga naata dinhi karon nga usa silang piliunon. Kay free man silang pili karon. Mo panahon na nga sila mapili sa mga tao nga insakto gyud nga. Correct. Kani last question na lang yun ni. Ikaw ba mahilig ba kag kanang paksiw? Ako sana inununan. Yes. Ang uban paksiw may tawa, ang uban na inununan. So aslom ganaan ba kag inununan? Yes. Last question, Engineer Roger Villasorda. Kung ang inunon ba mapanos, aslom gihapon? Aslom gihapon. Diyo sa ito pagkabalo karon kung panos na o din, aslom magyapon. Sa ako na ito nabi. Maaslom mag-mold ba? Mag-mold. Mag-mold siya. Pero ang kaaslom mo ragyapon. Ang kaaslom ragyapon. Dili magud ang suka makuan kay ang sa study ang suka mo ganin na kana bitaw na inumdong ka atong diri sa kundon ni patay. Baho man masud sa room. So ang gihimo sa medical legal suka. Giyab ag suka. So man na neutralize ang baho. So ang suka mo'y makadalagon. Preservative man na. So posible yun nga ang paksiw kung panos na aslong gyapon. Aslong gyapon pero mag-mold. Mag-mold siya. So dili na siya. Pagka-bright kayo. Dili na siya Pagka-bright kayo. Dito ra natubag rin na to. So saman
pasado o sa man, okay ba? Gwapo. Ipaningot ka sa pangutana na to? Bugat yung mga pangutana. Ang ayan. Basta yun, damit to ha, katunguban nga, wala na mo na to, bagmote among usabon Oh, sa kato. konseho. Una inyong atangan mga kaigsunan nga nalipay kog dako na kung giyanihan ko natingala kung nakabot ning kalit dig abot niya daghang kig pangutana. Pero na ko'y nakita nga pareho deta. Unsa man? Pareho din na kandi iso. Agay, alaga. Kaya akong tinudog Ismail para mulutaw para si mama. Inaana ba? Basta ra ba na kandiis, daghan po'y babae. Murag diha ka na sa'yo. Samo na to. Okay. Salamat. So, Si. gamito sana ko ni imong kuan. Sakyan sana ko ni. Sakyan sana ko ni. So, Kana. daghang salamat. Muna'y koalisyon. Kadyo lang, 20 seaters ni. Makasakay tanan. Daghang salamat, Engineer Roger Villazorda. May bang masakay ko Distrito dia. 2. Masakay ko dia. Aledre, Distrito 2. Mailan. Kaya para mabalas ang Distrito 1 ug Distrito 2. So tayo, ato kulang ni lana na lang yun. Kawin! Oh, Larga! Larga!